Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon Mabinay, mayong hapon Negros Oriental, Negros Occidental, Guimaras, Dumaguete City, Malabuyok ug uban pang mga munisipalidad sa Cebu Province ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, diniyugan sa iglesia nga nag-sponsor ni ining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga Buhat Kapitulo 26, versikulo 12 hangtod sa 18. Ang giingon diri: Mao kini ang akong tuyo sa pag-adto sa Damasco, uban sa awtoridad ug mga sugo sa mga kadagkuan sa mga pari. Unya sa udtong tutok samtang nagpanaw ako, kamahalan, nakita ko gikan sa langit ang kahayag nga sulaw pa kaysa adlaw nga midan-ag libot kanako ug sa akong mga kauban. Nangatumba kaming tanan sa yuta ug nadungog ko ang tingog nga misulti kanako sa pinulungang Hebreyo. Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako? Ikaw ra ang masakitan sa imong pagtindak sa talinis nga butang. Kinsa ka man, Ginoo? Nangutana ako. Ug ang Ginoo mitubag, ako si Jesus nga imong gilutos. Apan tindog, kay nagpakita ako kanimo aron himuon ko ikaw nga akong sulugoon. Isulti sa uban ang imong nakita karon ug ang ako unyang ipakita kanimo. Panalipdan ko ikaw gikan sa katawhan sa Israel ug sa mga dili Hudiyo nga mao ang katawhan nga paadtuan ko kanimo. Ikaw magpabuka sa ilang mga mata ug magtultol kanila gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag o gikan sa gahom ni Satanas ngadto sa Dios, aron pinaagi sa ilang pagtuo kanako, mapasaylo ang ilang mga sala ug madawat nila ang ilang dapit uban sa katawhan nga gibalaan sa Dios. May the Lord bless the reading and hearing of His word. Kung nahinumduman ninyo ang pamalandong sa pulong sa Ginoo ni adtong miaging simana, mga kahigalaan, adunay duha ka mga butang nga kasagarang ipadala sa Dios ngadto sa mga katawhan aron makapamalandong ang mga dili mamalandong. Una, ang sungkod nga talinis. Usa ka sungkod nga ang pikas tumoy gibutangan og talinis nga puthaw aron pakuratan kita, aron kita mamalandong. Kita nga mga dili kasagarang maminsar sa kinabuhi, makapaminsar. Ug sa grasya sa Ginoo, matinud-anon kayo siyang magpadala kanato og talinis nga sungkod aron musibog kita gikan sa una natong nahimutangan ngadto sa mas maayong pwesto. Ikaduhang instrumento nga ginapadala sa Dios kanato mao ang lansang aron kita malansang sa bag-o ug insaktong pwesto nga atong nasibugan aron dili na kita maukang pa gikan niini.
Ang sungkod nga talinis mao ang pulong sa Dios nga mupasakit sa atong pagbati. Ug maingon man usab ang probidensya sama sa coronavirus. Mao kini ang atong pamalandong ni adtong miaging semana. Dili gustong pamalandungan sa mga tawo ang Ginoo. Dili nila gustong tagdon ang Ginoo. Mao nga mausahay, pugngan sa Ginoo ang iyang restraining grace ug itugot niya nga mahitabo ang mga kalamidad aron ang mga wala na minsar makapaminsar. Most especially ang pulong sa Dios, mga kaigsuunan, mao ang mas hait pa kaysa espada nga duha ang sulab. Mao kini ang pinakahait nga musamad kanato aron kita makapamalandong. Ang lansang usab nagsimbolo pod sa pulong sa Ginoo nga maoy makapalig-on kanato diha sa pagtuo. Si Apostol Pablo usab klaro kaayo sa atong teksto, mga kahigalaan, nga gigamit sa Dios ang ilustrasyon sa sungkod nga talinis aron sa pagsanta kang Pablo sa dautan niyang laraw batok sa iyang iglesia. Paminawan ninyo ang bersikulo 14 sa atong teksto. Ang giingon diri, nangatumba kaming tanan sa yuta ug nadungog ko ang tingog nga misulti kanako sa pinulungang Hebreyo. Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako? Ikaw ra ang masakitan sa imong pagtindak sa butang nga talinis. Nakigsangka si Saulo batok kang Jesus ug sa iyang iglesia. Gilutos niya ang iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. Apan samtang gibuhat kadto ni Pablo, mga kahigalaan, misipa di ay siya or mitindak di ay siya sa talinis nga butang. Ug walay tawo nga mutindak sa talinis nga butang nga dili masakitan. Samtang gipasakitan ni Pablo ang iglesia sa Dios, samtang gilutos niya ang mga katawhan sa Dios, gipasakitan di ay usab niya ang iyang kaugalingon. It's hard for you to kick against the pricks, O Saul of Tarsus. Mao kadto ang pahigmata nga giingon sa Dios kang Saulo sa adlaw sa iyang pagkakabig, sa wala pa siya mas nailhi, ingon nga Apostol Pablo. Adunay tulo ka bahin ang atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Una, unsa baybot ipasabot sa pagtindak sa talinis nga butang. Ikaduha, giunsa ni Pablo pagtindak ang talinis nga butang. Ug ikatulo, kanus miundang si Pablo sa pagtindak sa talinis nga butang. Mudangat na kita sa unang punto. Unsa baybot ipasabot sa pagtindak sa talinis nga butang. Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako? Ikaw ra ang masakitan sa imong pagtindak sa talinis nga butang. So unsa may gibuhat ni Jesus niining taknaa kang Saulo, mga kahigalaan. Gitandi actually ni Jesus si Saulo ngadto sa usa ka gahi ug ulo nga baka nga dili gustong musunod sa iyang agalon. Pinaagi sa pagtindak sa sungkod nga talinis sa iyang agalon. Si Saulo usab, mga kahigalaan, nagmagahi sa pagsunod sa kabubuton sa Dios, pinaagi sa pagtindak sa talinis nga kamatuuran gikan sa pulong sa Dios. So ang hulagway nga gihatag ni Jesus mismo niining higayuna, mao ang baka nga masinupakon sa iyang agalon ug dili gustong musunod sa direksyon sa iyang agalon. Nagtinapulan sa pagdaro ug dili na gustong mupadayon. Mao nga gitusok kini sa sungkod nga talinis sa iyang agalon aron mupadayon sa pagdaro. Apan misupa kini ug mitindak sa talinis nga sungkod. Apan sa pagsipa niya sa sungkod nga talinis sa iyang amo, nasakitan hinuon siya. Mao kini ang gipakita ni Jesus kang Pablo, mga higala, nga sa iyang pagsupak sa ebanghelyo ni Kristo, sa iyang mainitong pagluto sa iglesia sa Dios, iya di ay gipasakitan ang iyang kaugalingon. Sa tinuod lang, mga higala, sakit gayod ang pulong sa Ginoo. Apan gikinahanglan nato kini aron kita makaamgo ug makahinulsol. Unsa may nahitabo sa pagwali ni Pedro sa Buhat Kapitulo 2 bersikulo 37.
Human madunggi sa mga Hudiyo ang wali ni Pedro nga nagkundinar kanila tungod sa ilang paglansang sa anak sa Dios didto sa krus. Ang giingon sa Buhat Kapitulo 2 versikulo 37, sa pagkadungog niini sa mga tawo, daw gikumot ang ilang kasing-kasing, ug giingnan nila si Pedro ug ang ubang mga apostoles, mga igsuon, unsa may among buhaton. So nasakitan ang ilang kasing-kasing. They were pricked in the hearts. Ang wali di ay mga kahigalaan makapasakit sa mga naminaw aron sila maghinulsol, mubiya sa ilang mga sala ug mudangop kang Kristo. Ang bugat usab nga probidensya, hait usab nga sungkod nga gituyo sa Dios aron kita masakitan, aron kita maghinulsol sama niining kamulong nga coronavirus. Higala, matud pa ni Jesus, masakitan lamang kita kung atong tindakan ang pulong sa Dios, kung atong supakon ang kabubuton sa Dios, kita ra ang maalaot. Mudangat na kita sa ikaduhang punto. Giunsa man ni Pablo pagtindak ang talinis nga butang. Ang tubag, gibuhat kini ni Saulo, pinaagi sa pagsupak sa kabubuton sa Dios. Kung atong basahon ang Buhat Kapitulo 9 versikulo 1, gipamatay ni Pablo ang mga magtutuo, gipangdakop niya sila ug gibilanggo. Sa laktod nga pagkaistorya mga higala, dili alang-alang nga magluluto si Saulo sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. Apan bisan pa niini, kung atong padayunon ang sugilano ni Pablo, giluwas gihapon siya ni Kristo. Gikabot gihapon siya sa grasya sa Dios. Mao nga higala, nakita mo ba ang imong pagkadautan? To the point nga nakapangutana ka kung mapasaylo ka pa ba sa atong Ginoo? Well, tanawang kinabuhi ni Pablo, higala. Bisag unsa pa kadako sa iyang sala, giluwas o gipasaylo gihapon siya sa Ginoo. Mao kini ang maayong balita, gumikan sa gahom sa dugo ni Kristo nga giula didto sa krus. Ang tanang maghinulsol sa sala ug mutuo ug musalig kaniya, mapasaylo gayod ug pagaisipon nga matarong sa iyang atubangan. Karon sumala sa gikaingon ko na, samtang gipasakitan ni Pablo ang iglesia sa Dios, samtang gitindak-tindakan niya ang talinis nga sungkod sa ebanghelyo ni Kristo, siya ra po di ay ang nasakitan. Gitulisok siya sa iyang konsensya. Kadto di ay tibuok nga wali ni Esteban sa Kapitulo 7 nga iyang nadunggan ug iyang gibalibaran, mitulisok kadto sa iyang konsensya. Kadtong iyang pag-aprobar sa kamatayon ni Esteban, mitulisok di ay kadto sa iyang konsensya. Ug sa dihang gibato sa mga Hudiyo si Esteban, samtang nagsudong si Pablo ni adto, labi na tungod kay nadunggan niya ang pag-ampo ni Esteban alang sa iyang mga maglulutos, apil na si Pablo. Sa wala pa namatay si Esteban, misinggit siya og, Ginoo, ayaw og isipa bato kanila kining salaa nga ilang gibuhat. Samtang nadunggan kadto ni Pablo mga kahigalaan, gitulisok di ay ang iyang konsensya. Ang tanang tawo adunay konsensya nga gibutang sa Dios sa ilang kinasuluran. Ang konsensya maoy nagsulti kanato nga dunay Dios, ug ang konsensya usab ang naghatag kanato og kahibalo tali sa maayo ug dautan. Ug kung musupa kita sa atong konsensya, dili kita mahiluna mga kahigalaan. Gilutos ni Pablo ang iglesia. Gitindak-tindakan niya ang talinis nga sungkod sa ebanghelyo. Apan siya ra ang nasakitan. Dili lang kay gitulisok siya sa iyang konsensya, kundili kanunay usab siyang nadismaya. Ngano man, tungod kay bisag giunsa niya sa pagpaningkamot nga magkatibulaag ang iglesia, sumala pa sa Buhat Kapitulo 8. Ang mga miyembro nga nagkatibulaag, nagwali naman hinuon sa pulong sa Ginoo bisag asa sila napadpad. Di misamot og kadismaya si Pablo. Wala gayud niya mapugni ang mga magtutuo gikan sa pagpangwali.
labaw sa tanan, wala gayud niya mapugni ang pagtubo sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. Gitindak-tindakan niya si Kristo, apan siya ra gayud ang nasakitan. Higala, hinaot nga nasabtan nimo ang mensahe sa Dios alang kanimo karon. Imposible nga dili mahimong miserable ang imong kinabuhi diri sa kalibutan o human man sa kamatayon kung imong tindak-tindakan ang talinis nga sungkod sa pulong sa Dios. Kung imong supakon ang kabubuton sa Ginoo. Nahitabo kini sa realidad, sulayi og tindak-tindak ang lansang, ikaw ra ang masakitan, higala. Matud pa sa Ginoo, ikaw ra ang maalaot kung imo siyang alkontrahon. The more nga musupa ka sa Ginoo, the more nga masakitan ikaw, pamalandungi ka na, higala. Ang giingon sa Panultihon Kapitulo 13, versikulo 15, ang lakang sa mga dautan maoy ilang kalaglagan. So, kung mutinda kita sa butang nga talinis, masinatian nato ang kasakit sa kinabuhi. Tanawang kinabuhi ni Balaam, ni Manase, ni Haring Saulo sa karaang tugon. Mga examples kadtong tanan sa mga mitindak sa talinis nga butang nga gipadala sa Ginoo ug naalaot gayod ang ilang kinabuhi. Well, insakto ra gyud kaayo ang tambag ni Gamaliel sa Buhat Kapitulo 5 bersikulo 38 ug 39. Ang giingon dire, busa ni ining kasuha karon, matud pa ni Gamaliel, ayaw ninyo sila hilabti. Pasagdi sila kay kun kining ilang laraw ug buhat iya lamang sa tawo, mahanaw gayod kini. Apan kun iya kini sa Dios, dili gayod kamo makabuntog kanila. Mahitabo pa hinuon nga kamo nakigbatok sa Dios. Very wise kaayo nga tambag ni Gamaliel. Busa ayaw og balibari ang Ginoo, higala. Ayaw tindak-tindaki ang iyang ebanghelyo. Pagpasakop sa iyang ebanghelyo, paghinulsol sa imong mga sala, ug dangop kay Kristo aron ikaw maluwas. Mudangat na kita sa ikatulong punto. Kanusa si Saulo miundang sa pagtindak sa butang nga talinis. Kanusa man siya miundang sa pagpagahi sa iyang ulo. Ang tubag klaro kayo. Niadtong adlaw mismo sa iyang kaluwasan, misurrender na siya finally sa autoridad ni Kristo ug sa iyang pulong. Naghinulsol siya sa iyang mga sala ug midangop kang Kristo. Ang Dios nga iyang gisupak ug gipasipad-an kaniadto, kang kinsang iglesia iyang gilutos, mauna karon ang iyang Dios ug manluluwas, wala nay lain kundili ang atong Ginoong Hesukristo. Nabaliktad gayod ang dagan sa iyang kinabuhi. Paminawan ninyo ang Buhat Kapitulo 9, versikulo 18. Ang giingon diri, diha-diha may nangahulog nga daw mga himbis sa isda gikan sa mata ni Saulo ug nakakita siya pag-usab. Mitindog siya ug gibautismuhan ug mikaon siya ug nabaskog. So wala niya gikaulaw si Kristo. Nagpabautismo dayon siya, isip pagpahibalo sa mga katawhan nga iya na siya ni Kristo. Kay sa una man gud mga kahigalaan, ang bautismo dili lang basta-basta nga seremonyas lang, kundili maisugon nga pagbarog kana sa nagpabautismo nga siya iya na kang Kristo. Pwedeng patyon ang nahimong Kristohanon before, labi na kung magpabautismo na. It meant death. Pero wala mahadlok si Pablo ni adto. Igsuon kung tinuod kang anaa kang Kristo, dili nimo siya ikaulaw ug andam usab ikaw nga mubarog alang kaniya. Bisan pagdumtan ka sa mga katawhan, bisan pagbugal-bugalan ka sa mga katawhan. Unsa pa? Buhat Kapitulo 9, versikulo 19, ang giingon diri, nagpabilin si Saulo sa Damasco sulod sa pipila ka adlaw uban sa mga tinun-an. Miadto dayon siya sa mga sinaguga ug nagsangyaw nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Unsa may atong makita diri mga kahigalaan, nausab na pud ang mga kauban ni Pablo. Kaniadto ang iyang mga kauban puros mga manlulutos sa iglesia. Apan karon ang iyang mga kauban
mga tinun-an na ni Kristo. There is a sudden change of company. There is a sudden change of companions. Dili na nato ikatingala, mga kahigalaan, kung ang kanhi palahubog, kung tinuod siyang nakabig diha kang Kristo, mausab na pud ang iyang mga katropa. Dili na ang mga panon sa mga bisyuso ang iyang mga kauban, kundili mga kaigsuuna na diha sa panimalay ni Kristo. Unsa pa, human sa pagkakabig ni Pablo, madasigo na siyang nagwali sa ebanghelyo ni Kristo. Sa laktod nga pagkaistorya, aduna gayoy kabag-uhan ang tawo nga tinuod nga nakabig kang Kristo. Dili pareho sa uban nga Kristohano na kuno, apan walay kabag-uhan sa kinabuhi. Dili ka na tinuod nga Kristohanon higala, kanang tawo nga walay kabag-uhan, himalikas og libakiro og himantayon gihapon, ug napuno gihapon sa kasina ug kasuko ang kasing-kasing, ug napuno gihapon sa bisyo ang kinabuhi. No. Ang giingon sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 17, if anyone is in Christ, he is a new creation. Ang tanang anaa kang Kristo, bag-o nang binuhat. Baliktaron ragon nato, ang wala pa kang Kristo, nagpabiling daan nga binuhat. Daan ang kinabuhi, walay kabaguhan. Apan reminder lang sa mga Kristohanon nga naminaw karon. Posible ba nga ang tinuod nga anak sa Dios mutindak-tindak pod sa buta nga talinis, nga ang buti pasabot musupak usab sa kabubuton sa Ginoo? Well, mao kini ang subo nga kamatuoran. Posible gayod kaayo. Kung atong tun-an ang kinabuhi ni Haring David, sulod sa siyam ka bulan, nagkinabuhi siya sa sala. Gipapatay niya ang bana ni Bathsheba, ug iyang gikabit si Bathsheba. Ug sumala pa sa Salmo 32, samtang nagpagahi si David sa iyang kasing-kasing, samtang nagtindak-tindak siya sa talinis nga butang, nasinatian niya ang bugat nga mga kamot sa Ginoo nga batok kaniya. Nawala ang iyang kalipay sa iyang kaluwasan. Si Samson usab, niadtong nagpagahi sa iyang ulo, nawala ang iyang kinabuhi. Mao nga kinahanglang magmabinantayon kita kanunay mga kaigsuunan diha kang Kristo. Apan sama kang David nga mitipas gikan sa tulid nga dalan ug nahulog sa pagpakasala, apan naghinulsol pag-usab ug nakadawat sa tumang kapasayloan gikan sa Dios. Well, nagsaad usab ang Dios kanimo igsuon nga nasalaag, ug bisan pa nimo higala nga wala pa kang Kristo. Sa Isaias kapitulo 1 bersikulo 18, nga bisan pag-unsa pa kapula ug dagtom pula ang imong mga sala, mahimo kining papution sa Dios sama sa niebe. Kung ikaw maghinulsol ug mudangop lamang kang Kristo alang sa kapasayloan sa imong mga sala, ang dugo ni Kristo maoy igong basihan alang sa imong kaluwasan. Ang giingon sa Salmo 2 kapitulo 11 bersikulo 12, alagari ug kahadloki ang Ginoo, pangurog kamo ug yukbui ninyo siya, aron dili siya mapungot kaninyo ug pamatyon kamo, kay ang kasuko niya dali rang musilaob. Bulahan ang mudangop kaniya aron iyang panalipdan. Well, mao kini ang gibuhat ni Apostol Pablo finally, mga kahigalaan. Gipasakitan sa Dios si Pablo aron siya mudangop kaniya. Ikaw usab higala, pipila na ba kahigayon nga gipasuan ka sa Ginoo aron ikaw makig-uli kaniya? Kining coronavirus, usapod kini kamatang sa talinis nga sungkod. Ayaw kinig tindak-tindaki higala, ayaw kini og sayanga. Ang sakit nga pagbadlong gikan sa pulong sa Dios, ayaw gayod pagtindak-tindaki higala. Ikaw ray maalaot kung buhaton nimo kini. The Lord cared enough for Paul. That's why He goaded him. And most of all, mga kahigalaan, nahangawa gayod ang Dios alang sa mga makasasala to the point nga iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga si Hesukristo aron maoy musalo sa tanang tunglo sa Dios batok sa kasalanan.
Si Kristo mao'y midawat sa tanang mga kasakit aron kita makalikay sa walay katapusang kasakit didto sa dagat nga kalayo sa impyerno hangtod sa kahangturan. Giula ni Kristo ang iyang dugo aron kita maluwas gikan sa pagkaulipon sa kasalanan. Atong tapuson kining pamalandong ning takna sa kahaponon pinaagi sa pagpahinumdom kanato sa kamatuoran mahitungod sa katakos ni Kristo sa pagluwas sa tanang makasasala nga mutuo ug mudangop kaniya. Kung muluwas si Kristo sa mga makasasala higala, wala siya nanginahanglag mga assistance o tabang sa ubang mga tawo. Adunay gahom si Kristo sa pagluwas sa iyang kaugalingong katakos ug kusog. Bisag unsa pa kagahi ang kasing-kasing sa tawo, mahimo kining pahumuko ni Kristo. Bisag wala nay paglaom ang usa ka makasasala sa pananaw sa mga tawo, adunay gahom si Kristo sa pagluwas ug pagtul-id ni anang tawhana. Ang balaang dugo ni Jesus ug ang iyang pagkamatarong mao'y mahimong biste sa tanang mga makasasala nga mituo kaniya nga may paghinulsol sa tanang mga sala alang sa grasya sa kaluwasan. Ayaw dudahi si Kristo higala. Ayaw og kaminusi ang iyang gahom sa pagluwas. Dangop kaniya, ingon nga makasasala nga nanginahanglan sa iyang grasya. Andam siya sa pagdawat kanimo kung musalig lamang ikaw kaniya. Buhata kini karon samtang wala pa mabugto ang imong kinabuhi. Sa sakit ba? O sa disgrasya? O sa katigwangon? O sa coronavirus? Amen. Hangto din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw ni ining atong programa sa matag Miyerkules, alas 6 hangtod sa alas 6:30 sa hapon dinhi sa Power 102.1 RFM. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa sa harapan ng Diyos. Ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa kanyang kapatawaran at awang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya.
purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.